Sudunga nga tungdak bayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga gisaguban. Untai na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahiusa lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, Kitaragyud ang atong kaluwasan, Kayang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inulungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, kitaragi hapon ba'y kinsa pa man di ay. aduna tay igong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antayon-ta gihapon na mag-abahon, taliwala sa kalistanan. Bawion ta panginabuhi nga napagaan, balikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, Itaragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inulungay, kinsa pa man di ay ang magdayong, darang gihapon ba'y gamay pa nga pag-ato, nasig ba'y gamay pa nga pag-sakripisyo. ikaw kita Kitaragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay magtinabangay, kinsa pa man di ay maginulungay, kinsa pa man di ang ay magdayong, kitaragi hapon
and speedy recovery of Father George Militante SDB, Father Felix Furlan, Sister Gina Fernando FMA, Sister Cora Haka FMA, Jacinta Patalinghug, Jose Protasio Lee Gaco, Frances Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Arnold Piner, Marcelino Tejano, John Carlson, Mary Rose Andrina, Angela, Roy Malasarte and family, Marianette, Cabrera, Capaducia Cala, May Ann Katakura, Consolacion Tejano, Noli and Concon Tejano, Camilo Gullien II, Magdalena Pacanya Gloria. Visa extension of Bruce Lee, Rachel Sinisa, Lawrence Lee, Flora May Bebilio, and Amor Lee. For continued good health, safety, protection, guidance, and enlightenment of Richie Ann Alburo, Concon Tejano, Lira Lu R. Veloso family, Resi Joy Cuenca and family, Ikbar family, Kabatuan family. Enlightenment and wisdom of Pil Marie Villamora for the coming exam. Guidance for all USJR, BSA, and BSMA students who will take the qualifying examination level 1. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlu Castro Ruela, William and Shawnee Miranda, Ramon Cortez and family, Chito and Grace Galang, Geraldine Chan, Lourdes, Segundino, Pura Ann Marie, Raymond, John Alain, Joben Benedict, Nenette, Cabrera family, Terdes family, William and Shawnee Miranda, Luz Biminda Yap, Honey Fritzy Yap, Christine Yap, Frances Joanna Yap. Wedding anniversary of Jose and Pura. Birthday of Samantha De Palan and Santi Rose Franco Pintor. Eternal rest to the following souls: Ernesto Padrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo, Reverend Father Faustino, Memerta and Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedeo and Cayetana, Pura, Jose and Ben, Florence, Epimaco Martelino Sr., Turing Lambo, Agnes, Nieves, Celeste Lienos, Paulino Teopista, Wevina, Beneventura, Juana, Perfecto Sr., Policarpa, Alessia, Paulina, Agustin, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Letting, Ramon Sr., Monching, Gigi, Laceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Sarila, Vicente and Lourdes, Danilo Castro, Armando Fortus, Asim Omesivic, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Apolinar Flores, Franklin Season, Mercedes, Ramon, Dairo, Clara, Nicomedesa, Poliento, Danilo, Joselito, Aniceto, Perpetua, Roque Sr., Rosario, Placido, Ramon Sr. and Jr., Ponciano Sr., Alan, Peter, Ilaya, Emeterio Dishu, Rodolfo Lorenzo, Mario Jimenez, Visitacion, Maria Socorro, Rudy, Alan, Leticia Caballero, Leticia Sinangote, Fidel, Esther, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Benvenido, Cornelia Chua, Pilar, Cariaga, Epimaco Martelino Sr., Cesar Diaz, Zenon, Rufina, Eduarda, Maximo, Jennifer, Ivy, Antonio, Estrelata, Edelberto, Rosita Dacuyan, Luis Veloso, Teodora, and Gavino Ravina, Albert, Olympia, Jesus Sr., Felipe, Albert Francisco, Dan, Erwin, Victor, Potenciano, Saturnino, Eufemia, Maria Corazon, Erlinda, Amparo, Marvin,
Melesia Emmanuel Epifania, Gaudioso Zosima Liberata Dulce Toribio Sr., Isidro Sr., Natividad, Gloria, Glenna, Grace, Father Ike, Heriberto, Teopista, Paulino, Perfecto, Policarpa, Wevina, Beneventura, Paulina, Agustin, Alessia, George Jr., Juana, Perpetual Tandok, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Benvenido, Ava Yap, Sisenando Sr., Constancia Fermin Sr., Leonidas Madera Nadal, Jeronimo and Lydia Distua, Catalina Pusa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Oligario Madera Sr., Magdaleno, Rosalina, Avelino, Victoriano, Maria, Emilio, Jesus, Lerena, Eduardo, Gloria, Pedro, Flor. 40 days offering for Massimo Daclan and Angeles Cabilan, and for all souls in purgatory, the forgotten souls and those who died of COVID-19. Shepherd and sheep, my God and I, to fresh green fields you led my steps in days gone by. You gave me rest by quiet springs, and filled my soul with peace your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Yet now I tread a different way. Death dogs my path with stealthy steps from day to day. I cannot find your peaceful place, but dwell in dreary darkness, longing for your face. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Atong andamon ang atong kaugalingon alang sa santos nga misa.
atong puso. Ipiling kita makatawhan, halaran na siya. Awitan na ang Diyos, tugtugan na ang tampay. Isang yaw ang iyang buwan, ay gusto ang Diyos. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Panausab kanimo. Mayong pista kaninyong tanan. Today we celebrate the feast of the Lord's Transfiguration. Aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dad-unon tat kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kalinasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kalinasan, himaya sa Diyos. Pagkalain sa iya ang matao, Ginoong Diyos ng iluway, kasamahan, magagahong sa tanan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kalinasan, himaya sa Diyos. Kami nagasimba kanino, nagapasalamat. Nagdadahig kami kanino, Ginoong Jesus, kung pumanap sa mahal. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kalinasan, himaya sa
ampo kita. O Diyos, imong gilig-on ang among pagtuo, pinagi sa pagmatuod sa mga propeta, diha sa mahimayang pagkausab sa panagway sa imong bugtong anak, ug pinagi nini, imo usab nga gipasabot daan sa katingalahang pagi, ang among hingpit nga pagkasinagop nga mga anak. Itugot ka namong imong mga alagad nga nagpatalinghog sa tingog sa imong pinalanggang anak, nga mahimo kaming angayan, nga mahimong mga manununod sa kinabuhing dayon uban kaniya. Kiniamong gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. O sa paghayat ni Daniel, may gibutang nga trono og bilingkod ini, ang walay katapusan ingon sa niebe, ang kaputi sa iyang bisti. Ug sama ang iyang buhok kaputi sa dilana nga puti kaayo. Ang iyang trono kalayo nga nagdilaab. May ligid kini nga kalayo. May suba nga kalayo nga nagbaha gikan sa iyang atubangan. Libo kalibo nag-alagad kaniya ug nagbarog sa tubangan niya. Andam ang hukmanan sa paghukom ug yablihan ang mga basahon. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong pananawon ug nakita ko uban sa mga panganod sa langit. Ang daw usa ka tawo ug miduol siya sa walay katapusan ug gipailas siya kaniya ug kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian aron alagaran siya sa tanang katawhan walay pagkatapos ang iyang gahom kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon labaw sa tibok kalibutan. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo hari, pasadyaa ang yuta, palipaya ang daghang mga pulo, ang mga panganod ug ang kangitan nagalibot kaniya, ang katarong ug hukom mao ang gibarugan sa iyang trono. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Ang mga bukid milanay ingog talo at tubangan sa Ginoo, at tubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagasangyaw sa iyang katarong ug ang tanang katawhan nakakita sa iyang himaya. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Tungod kay ikaw o Ginoo ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan, gibayaw labaw kaayo sa tanang mga Dios. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Kay wala na mo ipasikad sa tinumotumong mga sigulanon, ang among pagsangyaw kaninyo may tungod sa gamhanan pag-ani sa atong Ginoong Hesukristo. Kami mismo nakakita sa iyang pagkahalangdon. Didto gayud kami sa dihang gipasidunggan siya
sa Dios niya Amahan, ug may tingog gikan sa kitaas-an, nya nag-ingon, kini ang hinigugma kong anak, nya akong nahimutan. Kami mismo nakabati sa maong tingog gikan sa langit, samtang kami uban kaniya didto sa balaan nya bukid. Busa, midugang ang among pagsalig sa mensahe, nya gisangyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pag-ayo, kay kini sama man sa suga nya nagdanag ag diha sa kangitngit, hangtod nga mubanag-banag ang adlaw sa Ginoo. Ug ang kahayag sa kabugason mudanag sa inyong mga kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Tapos sa unom kaadlaw, gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagguay. Ang iyang naong misanag sama sa adlaw. Ug naputi ang iyang bisti sama sa kahayag. Unya, nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga aniya kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka payag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Samtang nagsulti siya nini, usa ka masanag nga panganod mitabon kanila. Ugonya, usa ka tingog gikan sa panganod miingon, kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan, pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa mga tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo og tungod nini, nanghapa sila. Miduol si Jesus og gihikap ni sila. Tindog kamo og ayaw kahadlok. Miingon siya, sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang naglugsong sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus. Ayaw ninyo isugilon kang bisan kinsa kining panan-awon nga inyong nakita, hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daigon ikaw, O Kristo. Palihog manglingkod alang sa homilya. Is your prayer time the most boring time? For many people, it can be. To pray can be the most boring thing they can ever do. And that is why they do not pray at all. And they make so many excuses why they do not pray, saying, busy kasi ako eh. Anyway, hindi naman ako nakakalimot sa Diyos. Pero naa sila'y time magtanaw og salida og mag-social media. Can prayer be so entertaining and so addictive? Once you taste it, you will want something more and more and even more. Today we celebrate the feast of the Lord's Transfiguration. For several weeks now, we find ourselves walking with Jesus despite this COVID lockdown. In the Gospel we have heard today, Matthew narrates for us an amazing event while they were walking with Jesus. Unfortunately, Matthew was not among the three who witnessed it firsthand. But nonetheless, he narrated it for us so that we too may be able to experience the same kind of joy that the three disciples had experienced. In this account, we see Jesus once again spending his me time with the Father on top of a high mountain. And this time, he brings along with him Peter, James, and John. I guess his intention was that they may get to know Jesus, who he really is, and learn from him how to really pray, how to spend me time with the Father. So while Jesus was absorbed in prayer, and while the three disciples were also trying to pray, something beyond this world happened. They were already on top of a high mountain, and they seemed to have been transported to an even much higher level of existence, a kind of a foretaste of paradise. Why? Because the three disciples saw with their very own eyes how Jesus was glowing with bright light as he was transfigured before them. According to Matthew, his face shone like the sun, and his clothes became white as light. I'm sure these words fail to describe fully the wonderful epiphany that took place at that moment. The three who were there even saw two great prophets of old, Moses and Elijah, who were supposed to be dead already, but were fully alive and in conversation with Jesus. Furthermore, when a cloud suddenly came and covered them, they heard a voice that said, "This is my beloved Son, with whom I am well pleased. Listen to him." And so they immediately fell on the ground in adoration. Then Jesus came and touched them, saying, "Arise, and do not be afraid. Ayaw kamo kahadlok." And when they opened their eyes, they saw no one else but Jesus alone. What can this feast of the Lord's Transfiguration mean to us? Can it be the answer to the question we posed earlier? Is your prayer time the most boring time? For Jesus, the three disciples, definitely it is not.
Prayer is like your me time with the Father. Prayer can be the most amazing experience of your life and the best part of your day. It can be the most entertaining of all entertainments, better than showtime, and much better than the most addictive computer game you ever played. We know this because Peter wanted to remain there on top of the mountain and build 3 tents for that night. He did not want any of it to end. He wanted more and more and more. And if we just try to choose, therefore, the right time and the right place for prayer, and if we try to talk less and listen more, allowing Jesus to speak more and take the center stage, I believe and I'm convinced that our me time with the Lord can be the best part of our day, which we will never exchange for anything else. May this me time with the Lord in the Eucharist be truly a divine showtime. God is good, sobra, sobra, sobra. Mga igsoon, diha sa pagkausab sa panagway sa atong Ginoo ang Amahan mipadayag sa himaya sa iyang anak. Karon dili pa kita makasud-ong sa iyang himaya apan samtang kita maghulat alang sa iyang gingharian, magampo kita sa iyang ngalan ngadto sa Amahan. Ug kita moingon, Ginoo, tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Ginoo, tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Nga ang himaya ni Kristo musidlak diha sa simbahan, samtang sa dakong pagtuo, naminaw kita kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Nga ang gugma ni Kristo maghatod sa mga nasod, ngadto sa dalan sa kalinaw ug hustisya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayohan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Nga ang mga nangamatay, himayaon sama sa nahimayang lawas ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Ginoong Dios, maayo kaayo nga kami ania karon dinhi. Dawata ang nga pag-ampo ni ining katilingban nga nahiusa aron pagpaminaw sa pulong ug paghalad ug sakripisyo sa imong anak nga nagpuyo og daghari hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron nga ako gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santo sa ang mga gasa nga gihalad nining mahimayaong pagkausab sa panagway sa imong bugtong anak. Hinlui kami sa buling sa among mga sala, pinaagi sa kasilaw sa iyang kahayag. Kiniya mong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Nausab kanimo, ibayaw ang inyong kasing-kasing. amo na gibayaw ngadto sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay gipadayag niya ang iyang himaya at ubangan sa piniling mga saksi o gipuno niya sa kasanag na walay sama kadtong dagway nga kaugalingon sa lawas nga sama sa amo. Sa ingon gikuha niya ang eskandalo sa krus gikan sa kasing-kasing sa mga tinun-an o gipadayag niya nga pagahimuon usab dinhi sa lawas sa tibuok simbahan kadtong katingalahang himaya diha sa iyang ulo ug busa uban sa kahuman sa langit dinhi sa yuta sa walay hunong nagpasidungog kami kanimo og nganha sa imong kahalangdon sa walay hunong nagaingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuhas siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo
sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kaw nga daygon ug amoy kaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Kitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Lord.
Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Palihog mangluhod. Kinimao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa padihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
An act of spiritual communion. My Jesus, My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permits me to be separated from you. Amen. Nasamahan sa kalibutan, dihin mo niya ang tanan sa uman. Apan tungod sa kahapon sa tao, nagabulang, nagabahin kitang tanan. Sa kadako sa pagmahal sa Diyos, ipadala ang anak na nahimong tao. Aron hiusaon bisig katawan, mamahimong mga sakop sa simbahan. Magkahiusaon ta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigong unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusaon ta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigong unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Kitang tanan sa atong balay, sa tanang mga anak ug ginikanan, nasama sa pamilya sa Nazaret, magalagaray ug tanan pagminaalan. Magkahiusaon ta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigong unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusaon ta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigong unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. mag-ampo kita. Palihog manindog. Ginoo ang langit nung kalanon nga among gikalawat. Mag-usabon ta kanamo nganha sa dagway ni Kristo.
kansang kahayag imong gipadayag, sa himayaong pagkausab sa panagway niya. Kiniya mong gipangayo, pinagi ni Kristo ang mong Ginoo. Amen. Oratio Imparata against COVID-19. God our God our Father, Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of this virus and to save us from our fears. Amen. prayer to Our Lady Health of the Sick, we fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady Health of the Sick, Pray for us. Saint Raphael the Archangel, Pray for us. Saint Roch, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Saint John Bosco, Pray for us. ang Ginoo maana kaninyo, Manausab kanimo. ug nalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakad kamo sa paghidayat ni Kristo. Salamat sa Diyos.